Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua Achilles. Ma'am, magagawas ka ko sa inyong compound? Nagulig ang gwardya. Huwag ko matulay na pito eh. Di nila ko naglibot-libot. Talaga, Madam Doria. At to dito pangatarungan. Ug hasta Kalyanizel. Uban ako. Kung sa may saan niya Tilinasil, Nag-electric fan siya bisan gidili. hinatag mo na ni Kuya Agwa. Achilles, Ha? Diba, ate? Nalawin mo si Kuya Agwa. Maong gidadang kanyang electric fan. Aber, kinsa ka na si Agwa? Boyfriend ni ate. Nagpasod ka sa imong boyfriend din, he? dili ako ang nagpasod niya, madam. Naibong naman lang gani ko kung nganong naabot siya sa akong kwarto. Ah. Nga sa ato pa, imo ming patuhoon nga may anting-anting ang imong uyab. Og nakasod, bisan ugwa pasudla sa gwardya. Maobali na, Zel? Dili sab ko makaingon nga may anting-anting siya, Madam Doria. Madam, maluwi ka ni ate, madam. Ipagamit lang niya ka ng electric fan. Kay init na kayo dito. Maluwi ito ang kasi kong ate. Kung dili palang tungod kanimo, Achilles. Madam, unsay? Ibalik na sa siyang kwarto, Claudia. Unsa? Nakadungog ka, uwa. Oh, Lakaw na. Hasta kalya na, Zel. Biyae mi si Achilles. Oh, madam. Aris ako. Dong, Achilles. Ate, Pag-amping. Why daw tang mahitabo ni Achilles, Lenazel? Ayaw ka balaka. nganong gipabilin mo ko ni mo, madam? Nanay mo palit na ko? Unsa? Kung doon naman, madam, iapin lang si ate. Kaya ko gusto nga magkabuwag mi si ate, madam. Mahal na ko siya. Mao ba, Achilles? Nga sa ato pa, kung dunay mo pasipa ni ate ni Mulian Azel, imong kontrahon? Oo, ako sukmagon. May katoanan di Madam Doria? Hilom. Nakasabot ka? Ako ang paminawa. Oo, madam. Amigo mo sa taong tubig? Ha? May tao diyan nga tubig, madam. Duna. Iila-ila ko niya, madam. Dili ko siya higala. Tingali, dili siya magkikigala o mga salbahis, Madam Doria. Unsa? Buutan mo gani sa Tilanasil. Madlo kon sa Diyos. Maung di siya gusto nga makabuhat o mga laka nga may supak sa kabubuton sa Diyos. Ang magkagagawon sa tanan. Gusto na. Ayaw na ka nagpaglito kapag usab, Achilles. Kaya nga naman madam. Kaaway mo ang Diyos. Hungog ka! Pahawa sa kong atubangan niya. Pahawa! Salamat, Ma'am Claudia. unsay salamat. Aw magpasalamat ka. Nga wa pa maka-review si Madam Doria sa nakuha sa CCTV camera ining building. Kay kung makahigayo na siya review, o kayang makita ang imong gibuhat kag ipasud mo ang imong uyab sa hilom nga paagi. Labing siguro. Makwartahan ka. Unsay magkwartahan? Makwartahan. Magkasabot ka raon niya. Lianisel.
karon ka. Siya rog di ko makakitag nindot din nga talanaw nining monitor kadaghan ini. Na monitor sa hallway. Sa mga kwarto. Doon na pa'y sa banyo. Tanahon na mayo eh. Basi doon ako'y makitaan nga mga kahibulungan. Mingaw man. Uy, mga taong nakita sa monitor. Uy! Usa to? Ano ba? Kinsa man na siya? Uy! Diin man agi kang tawhana nga kalit man lang ni boto sa hallway. Wa pagani to ganiya. Gani kalit lang. Asa man na siya paingon. Nasundan sa kamera. Ay. Asa man ni paingon ha? Yun na. Paingon sa kwarto ni Liana Zil? Uy. May gibit-bit siya. Unsa man na yung gibit-bit? Klaruhan ko. I-focus ko gumayo, be. Uy, karton man na. Padung sa kwarto nila sila nagdaasad karton. Kunwa ko masayo, mauna ang electric fan. Gisud og karton. Unsay nakita? Ay! Agay! Agay! Ay, bumarong ko. Nakita sa kong lupot. Uy! Duriya sa doy? Ipakugangan na sa guni mo. Kay baho kang na... Dali na kahit makugang na. Naunsa ka ba nga wa man kay tingog-tingog nga miso din kalit ka man lagbuto diya? Ikaw ba mahibong kapatid? Ay, dala ko mahibong pa, Divino. Yun na. O sabay nakita mo diha sa CCTV camera sa milabay nga mga gabi. Ay, Guan. Kini lalaki nga nagdaog karton. Unya, kadiyot. Ay, kung i-rewind, ha? Kadiyot, ha? Tanawa. Kini, tanawa. Nananaog ko din sa monitor, ha? Akong ipang-review tanan. Basig na ako'y makita nga kay bulungan. O kini, tanawa. Ha? Kana, ha? Diin gikan ka ng lalaki ha, Divino. Ay, mao na akong pangutana. Ha? Ang akong nahibudngan kay kalit mi boto sa hallway. Pagtanaw na kuha pa, kalit lang. Ha? Kita ka ato i-rewind ka may balik. Tanawa, tanawa. O gitanaw sa nako ang gate. Blanco man. Wa may imik, way tao. Ha? Mingaw. O diya sa hallway. Doon na. Ha? Pasabot. Nga kanang lalaki ha. Dini gikan sa sud. Di ba? Unsa? Dini gikan sa sud. Wa man sa gate. Divino. Ipadayon. Kay tanaaw na tog unsay sunod nga gibuhat na ng lalaki gikan sa kwarto ni Liana Zell. Ipadayon. Yan. Tanaw. Kwarto liyan na sila. Tanawa, ha? Dili. Doria! Dili! Ang lalaki na himong bata! Og siya mausi! Si Achilles! Takpan ninyo si Achilles! Agwa? Ni alasab ka? Diin man ka agi. Giunsa man mo pagsudi ni? Ayon lang po nagkapangutana. Karon dayon, moban ka na ko. Unsa? Dili ta maglangay. Ayaw ka mo paghunong. Hangtod nga di ninyo makitaan ang bata o ang iyang maguwa nga si Liana Zell. Hoy, kamu dia, nai kita ninyo. Madam, lausa. Madam. Wajud, madam, wajud. Hasta ang iyang maguwang, Sa ako nang giingon upaw. Ah. Nga dili ta mo hunong. Suhito mo sa tanang suok ininapita. Aduan ninyo! Agwa, unsa man ang imong gibuhat? Gitabunan ko kamera sa itong agyanan. Aron di ta na makitan. Agwa, naana sila. O diyan, simutan eh. Unsa man na?
Agwa? Agwa? Usa maning napita. Mura manig payag. May nabati kong tugtugaok sa mga manok. Buntag na. Kawayan ang sahog. Nganong naabot man ko din eh. Agwa? Jeric, ikaw lang sahod na ng sudanan sa mainom, ha? Kaya muna ko. Basig na mata na si Atilia na Sil. Magdali ko. Ay, may sakit akong uho. Kinalamausap ko kung pamayhon. Kinalamaw ibaw ako. Unsa na hitabo. Sayaw ganita. Aron, di matrap sa traffic. Misayaw sa noon ng traffic. Ay, may nagbangga tingali sa unahan, Biroy. Aw, tingali sab. Uy, Hala! o sarong nagbuto-buto. Hala! Usa naman ito, oy? Uy, nagdinagan ay magod ng mga tao. Bay! O sineta po diha. Nasunog! Nasunog ang mga sakyanan nga naikusa na tagang kapulang ang kayo! Nakabati ka, ma'am. Mag-upagani na sunog ang kabahin sa syudad nga. Ang hinungdan maong gihapon ang bula nga kayo. Ma'am, matapos nagtingali ang kalibutan. Kay, ipauwa na sa Ginoo ang kayo. Sunugo na sa Ginoo ang kalibutan. Ilom diha, Biroy. Sige, atras. Pagita og laing kalutsan. Pagdali, Biroy. Nalingaw ko. Sige pa mga bula kong mga kayo. Kamu lang una diha. Sige pa mga bula kong kayo. Durya! Nigawas na sa television. Nigawas na. Live coverage ang gihimo karon sa taga-television. Ha, di ka lang mutanaw sa imong mga gimog na, ha? Durya? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!